niya Balmores Berong. Among farm is Balmores Diversified Farm. Makita ninyo diri sa amoa is cacao plant, naami lakatan, naami klase-klase nga mga vegetables, then naapod mi mango, naapod tay humayan kay Arcef Manta. Ang among farm located sa Purok 3, Paetan, Quezon, Bukidnon. Nindot kaayo ang akong experience anang TOT. Tungod kay daghan kaayo kog na hibaluan nga wala pagyud nako na kay gahanson magi ko sa farm. Ako gyud sa rice, ako gyud and akong husband sa vegetable. Daghan gyud ko og natun-an dayon gawas pa nga imbis nga sa ako ra nako nga i-apply unta na-share pa gid nako sa mga farmer namo diri sa among community. So lipay kaayo ko kay tungod ni anang Arcef ang mga benefits nga among nadawat daghan gyud through kanilaging mga klase-klase nga agency. Para sa Filmic natagaan diri ang association diri ma'am sa irrigators, 3 gyud ka buok natagaan na gyud na og tractor, harvester, rice transplanter. So mo gyud na among gigamit diri pag FFS namo. Kaning na ako'y farmer nga kanang niingon gid yang maintainer nga ti kaning convince na si Inday Sharon nga mag-appeal sa FFS kay dako gid kay na siyang area diri mga 40 kapin hectares para nga makabalo siya tiba kay kanang lisod kaayo kay nindot kaayo karon ang mga farm machineries nga among nakita na basahan po daw nila. Ako gid nagiinggan yung ma'am na appeal diri yang maintainer 6 ka buok gipa-appeal niya og FFS, gipa-appeal niya. So, wala pa nahuman ang graduation. Nag-ana na siya sa ako, nagpalit na gyud ko og traktor. Ingon anak kanang murag lipay kaayo ko ma'am ay kay kanang sa amo daing training, daghan day sila natun-an. Nya niingon din siya nga basin sa next na pud nga harvest, mag-harvester na pud sila. So happy kaayo ko ma'am nga kanang pagkandak dinhi sa FFS, daghan gyud kay mga farmer nga daghan gyud kay sila natun-an. Okay na purchase baya siya og kanang traktor para nga mapadali ang labor sa iyang mga maintainer dayon males ang labor cost. Kung katong wala pa farm machineries perting kapuya ma'am ang mga maintainer bita makita gid nako nga kaning grabe gid ilang pag-ugmad. Kulang pa ang hangtod magabiin na lang gid sila tungod kay kusog ra baya ang gamiton ma'am. Unlike kung naanay traktor dali ra kaayo. Dili ra ang 1 hectare dili ra biya na maabtan og tunga sa adlaw. So ang ilang labor ana makasave na gid sila ang ilang kakapoy, mawala na. Then kung pananglitan sila ra gyud ang magugmad ana, magkuan pa man sila magsuhol. So another na pod nga costing ana. So kung unlike kung kanang mag-rent ra ka sa tractor diri sa mga cooperative, sa mga association, 2005 ang 1 hectare, so less ra gid kaayo ang cost. So ingon ana dayon dako pod siya og abot tungod kay makuan bitaw ang yuta, makultivate gyud kanang lalom gyud siya. Unlike kung tarton lang naara sa ibabaw. Ingon ana siya ka nindot ngano ang mga farm machineries dako kay katabang kanamong mga kaning mga mag-uuma. Yes. Kay abi nimo ma'am ang palay check kung dili gyud nimo ma-follow, isa lang diha lang sa kanang pagpili sa variety. Kanang wala na. Kung dili bitaw ka gapili gyud sa tama nga variety nga recommended gyud diri sa atong locality within the kaning diri sa area, kuan na gyud ka ana, fail na gyud ka. Kana lang gyud number 1, ma-fail na ka. Plus kana pag yung pag level ana sa kaning yuta, pag wala na gyud. Ingon ana lahi gyud siya ma'am. So ang mga farmer pag introduce na din sa palay check, diha na din nila na discover nga sakto man ang ilang gipangbuhat, pero sa pag seed selection murag na fail na gyud sila tungod kay balik-balik lang ang ilang kuan din, wala sila garuging ana lang ba kay simple lang kaayo ang mga farmer diri ma'am. Pero pag naka eskwela na sila, naka FFS na sila, ay naana dayon sila idea ug unsa gid ay ang tama pareha sa synchronized planting.
Oh, practice synchronized planting. Daghan gid kay mag-una dinhi. Pero dito sa area sa KEA, Irrigators Association, ilan ang gi-follow. O dayon sa pag-abono pod. Oh, crop management. Ang uban ana kasagaran i-apil pa nila isa pa ka bulan kay tambok pa daw ang yuta. Pero pag naka eskwela na sila, na sila natun-an, dapat manggudi ay nga maski kung 10 gikan pa sa 10 days mag-abono naman. So imo man na siyang iputol-putol ang pag-abono niya. Pag makita nga medyo tambok pa, gamay ra ang ihatag. So ingon ana ka effective ang RCEP dinhi nga kanang program. Para sa akong mga kauban nga mga farmer, ako gid mong gihangyo nga magbasa ta. Mangutana ta sa atong mga anak. Pwede man nato sila mapangutana nga magtan-aw sa internet about sa RCEP. Tungod kay kini siya nga program sa atong government, dako gid kaayog matabang. Ilabi na nga sa atong pagpanguma, sa labi na gid sa rice, makahatag siya og idea og unsaon pag kabot nato sa atong gusto nga kabuton, ilabi na sa taas nga ani. Dayon unsaon nato pag-apply ma-achieve nato ang atong goal sa kinabuhi. Kay ang ato kita mga farmer, ang ato mangyong goal is kana gyung maasinso ta. Mao na nga kinahanglan or encourage ta mo nga magbasa o kanang pwede magduol sa DA sa local government nga kining mangayo ta og mga pamphlets ana about sa unsaon pagpanguma ilabi na sa RCEP. Tungod kay kaning RCEP dako gyud kaayog katabang kanato isip usa ka mag-uuma nga gusto gyud og taas nga ani. Gi-encourage pud nako kita nga mga farmer karon nga namati or nagtan-aw nga magpa-enroll gyud kita sa Farmer Field School tungod kay diha nga time o di kana nga panahon na daghan gyud kita kaayo og matun-an bahin sa atong maayo nga pagpanguma. Ilabi na kay gi-introduce gyud kini sa atong gobyerno ang Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEP. Sa RCEP, masaganang ani, mataas na kita.